So, great afternoon mga kabos. Welcome to my channel. Kalalapas lang natin galing sa trabaho mga boss. So, since Valentine's Day ngayon, bibili tayo ng flowers para sa wife natin. Maghahanap na tayo ng nagtitinda ng mga flowers dito sa tabi-tabi lang mga kabos. Kasi wala pa tayong budget sa ngayon. So, para naman ma-happy si Mrs. So, hanap tayo. So, yun mga kabos, nandun sa unahan, may nagtitinda ng mga flowers doon. So, bili tayo isa. Flashlight of the carrot. Lobat tanin? May kunsa mo. So, sugbami yung pork chop para sa Valentine's Day. Yeah. Wala niya mong sudan para Valentine's Day mga kabos. May Medyo munggus eh. nagwanuan pagid. May munggus. Oh, naday munggus. Nakamali. May kung Nakatungan to. so napailain din ang pork chop ito. So basa ta. Duwe kay ni baga kay Basta ang kay uling. ang uling. Holi-on. Kaya wala ni sigang. Hugay ta. Oil-oil pa. Agoy. So we're almost done. Hapit na siya, medyo aso pa kayo. Maikog ta sa silingan. The next day, Ngayong hapon mga kabos, welcome to my channel. So mga kabos, pag-out na natin gikan sa trabaho. So it's 4 PM naman sad. Mo hapit na ito sa akong asawa pagkuha dito sa iya trabahoan. Naigo sad mga 1 hour, 45 to 1 hour ang atong. So let's go. So mga kabos, medyo nasad ko pinakalit kay kaning atubangan sa atong giparkingan karon. Kanang dya mamagunay account name taon sa akong bata nga namatay atong last June. So nainumdum na sa niya. So kanang dya mo na yung account name sa Facebook. So mo sa tawag niya siya mga igagaw. Nga napagid diri karon sa atubangan sa akong giparkingan. So medyo murag nasad ko pinakalit na sa dani. So mga kabos, it's already 5:01. So pasaka na to siya diri. Akong wife, so padung na to siya gawas. So watwat na ta kadali. So abot na siya guys, ang marami og helmet, wa kada helmet. Mga kabos, ato lamig minteriyo mga kabos kay na ay sign ihatag si Dudong na mga kabos. So, nagpalit mig kandila dito sa gawas guys, og flowers. Flower lagi day. Flowers ni kidaghan man siya pero usa ra siya ka. Kuan. So manggani kay nakasud pa mi, supposedly alas 5 ra kutob dito sa security di nakasud ang mga motor sa kinan. Yang maglakaw ra padung sud. So manggani kay nakasud ta. So, ang sa area ni Dudong mga kabos is mao ni siya Emperor. So Emperor Garden. So ang iyaha dito kanang ikaduha anang naay musileo diha. Ikaduha nga musileo. So Katuloy from here. from here 1 2 3. So naa sa atubangan. So kani nga dan tumoy. So mutuyok lang ta diri mga kaboso. Okay, para dulo ulit ta dito. So naabot na mi mga kabos na ito unahan. Nasa day bago din lubong ron diha. So naadri dapita ang kang Dodong. So
kani. So kaning kang dudo nga iya hagin area mo ning ipa-maintain og kanang sa taga maintenance diri. Mobayad ta og 250 per month para lang ang iyang Bermuda ba di mo manindot bitaw di ma-even siya kanang manubo ilam nang kuhaon. So abot na mi. Win, how are you? So mo na yung bata atong kuan. Ito man ni mami. Wala si mami dong. Si Mami Nisa dong wala na. Atong kuan sa January 29. So magkita na mo mami dong. 3 weeks mi makaari so karon pa mi kabalik. Nakuanam sa gutugod pagkawa ni mama kay Monday beto yung lubong. Tatantay nga si mama nako may nagluya sad so at Ito yung last, pagkamatay sa niya. atong last January 29 si mama namatay sad. So mo to medyo wala gid mi kaari kay ato sa mi dito sa ilaha. Paglubong, February 1 man. Yung pasad Monday niya. man. Oh, pangaji, nobena. Mo to karon pa gid mi kabalik. So, nya mga tataod mga kabos uli na sad mi kay medyo action nagngit-ngit nya si baby sa dito. Siya ra sad mga habilin nito mangita man tugod. Kung dayan to sige yaw-yaw. Ale, asa man ka? So lingkod na mi diri sa sagbot mga kabos kay kuan. Way lingkuranan dito sa Pikas. Manguha to ni medyo layo kay tanan. Ya kapoy lakaw. Sakit na kayo tuhod. Panuhod na si mami. So alas 5:57 na. So mga 6 siguro mo adto mulakaw na sad mi. Kay mo palit pa tayo mi og kanang gatas ni baby og diaper. Kaya wala na ba to last na to yung diaper ganina. So wala pa ta kapalit. So ang problema ani ron kay ang among face shield is only one. Wala siya kadala og usa. So di man ta pasud doon sa mga mall ron mga kabos kay wala lagi tay face shield. So unsaon na to ani ron? Wala pagid kwarta ikapalit. Mo na pinaka problema diha. Sildo man ta deron. Ang sildo na to ron mga kabos kay medyo gamay ra. Kay atong working days is gamay ra. Saon na to ani palit og milk. Mahal ra ba? Sige lang, survive lang yapon ta. Pasin pohon og makaluyan dita. So, I think done na may atong cake. So, we'll do the toothpick test. So, once 3 na gani ini dawas, comes out, clean, done na ang cake. Look at, nice thing, no?